Mana lagi begini nana tapi Good day, people. So, madulong. Dito mo daw to sa Sa sede. Yeah. Putulo ng sipon ba? Asa na kitang abroad? Japan, peaceful. Lamang sa payuki ya, goy pasto na. Mana lagi begini nana tapi Palingalan na lang siya. Apa nang sumasama? Aliyamat, sige, Kapalit ka sa mga pagbuan. Kapalit ka sa'yo. Sudi kauban. Ang subo kauban. Sino? Ano ang subo kauban? We are here at Divine Mercy. Yo, nakapasok na kami dito sa ano. Oh. Ano yung magkasama ko? Yung mga kaigan. Yung mga kaigan yung mga patalsit. Story yan. Yo. Like, share. Like and subscribe. Like, subscribe. Yeah, koyam. Like, comment. Like, comment.